Inday, ikaw tingali tigpangilabot ni mga kondom ni sir nimo? Wa, ma'am, uy. Wa, taon mi naanad ni sir og gamit ana. Day, murag di man siguro madayon ang atong kasal. Ngano man? Ang imong kuya manggod. Oh, unsa may problema ni kuya nga? Boto magay kato nimo? He likes you. Mao lagi na akong problema, day, kay kining I like him to ah. Oh, naghinuktok man gud ka. Ay, naghuna-huna lagi ko sa kondam ko gabi iga. Kay unsa man pwede am nimo? Hapit lagi ko na kumahog, sabog kay pangpang. Unya, Mayo na lang gani kay wa ko madayon sa pagkahagbong. Kay nga naman. Ay, nakagunit man kog sagbot nga labong. Ah, bantugay ra di ay. Nga naupaw na nigmaayo akong atubangan. Kay nga naman to? Mangutana ka pa? Nga imo man gihimo sagbot nga labong ang akong bulbol.